Patay diha-diha dayon ang usa ka 20 anyos nga lalaki human maligsi og truck sa barangay Kambagahan, Baay City, Negros Oriental gahapon sa buntag, July 12, 2026. Si Nico Sereno sa report. Nagbuyod nga wala na kinabuhi ang ulitawng biktima taga Sitio Langan, Barangay Panyabonan, Mabinay. Sa investigasyon, naglakaw ang biktima sa daplin sa Dan sa Barangay Kambagahan, Baez City, dihang miagi ang truck nga gimaneho sa 26 anyos nga driver. Giingong mikapyot ang biktima sa truck apan giingong naligas kini nahug og napasok sa ilawom sa truck nga moy hinungdan nga naligsan ang biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, gingungwa magdahom ang driver nga mukapyot ang biktima sa truck. Wa usab siya paraha sa biktima aron musakay. Nakugang na lang ang 26 anyos nga driver dihang miuntol ang atras nga ligid ug diha na niya na sayran nga may naigo di ay siya. Gitanggong sa Baez City Police Station ang driver nga mitahan. Samtang gipaabot pa ang reklamong reckless imprudence resulting in homicide nga ipasaka batok kaniya. Atong biktima sir, ilbi kalakaw na siya nakilid sa dalan dayon. While moving ang kuan truck, wala ka bantay ang driver. Katong biktima ni kapit siya sa kuan kili sa truck. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.